Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuku, The Promise. Dali na Natsumi. Dali ta. Kinahanglan maabtan pa nato ang last trip pa ingon syudad. Kinahanglan mo pauli ka gyud sa syudad. Dali na. Aray, nausapag ka. Hinay-hinay lang good. Kasaputan ba nimo? Sorry na lagi sa ako mga nahimusahan nimo. Dili na ko muusab. Pauli na. Oy, Rolando, hunungin ako nun na. Dili na siya makasakay sa katapusang biyahe. Lapas das oras. Unsa? Ayaw na lang gud kasuko. Niya naman kita. Mag-enjoy na lang tayo ng dapita. Nganong gahi magkikag-o? Kay naa di ay o nga mo. Nausapag ka. Gahi magid ang o. Ay, kung ako pa ninyo, no? Kung unsa man ang inyong problema, inyo na lang ng sabot-sabutan. Mao-cute. Sorry na lang gud Orlando. Ayaw na lang gud kasuko. Na, pasagli na lang ng tawhana, ma'am. Seryoso lang yun na siya siyang kinabuhi. Mong ingon ana na siya. Giunsa masab na nimos pagsunod niya. Uy, nga layo maning dapita. Nagtaksi ko nang uy. Ako gipakyaw. Uy, unsa? Uy, kadako ni mo gasto kun mao. Dili importante ang gasto nang. Ang importante nga masundan ako si Rolando. Ay, nang, asa mo maligo ini? Ay, anak sa banyo, kanang nasluyo, oh. Naasab diha ang CR. Pahakutan talang kag tubig ni Rolando. Sige na nga, kay abo kaayo ko. Gusto ko maligo. May akong buhaton ning bayhana. Pero mapalayo din ako. Dili mahimong magpaduol sa pirmin ako eh. Lando, Um, nagsapot-sapot diha, do. Ngay balde, oh. Hakuti ng tubig. Hakuti tong uyab mo. Kay to asya sa banyo. Ha? Ay, nagsigasigahan ng mata mo. God, lakaw na. O manang. Rolando, ikaw nalay sabot namong mga babay. Kay kung magpabadlong mis lalaki, basta dili lang mi panguyabag lain, buot ipasabot ana nga mahal na mong usa ka lalaki. Pero manang. Buutan man na sa kung tan-aws Natsumi. Og dili na maghagog apas nimo dinhi kundi pa ka mahal ana. Ha? Mahal ko ni Natsumi? Oo, oy. Nahinomdom lang ko nako sa una. Kung mag-away Miss Manong ni mo Luis, bisan asa siya mo adto, makatultul gyud ko oy. Musunod gyud ko. Mau ba, manang? Mao klaro na lang kaayo nga mahal ka anang Natsumi. Kay naabot ko na siya dinhi sa layo og sunod nimo. Pila kay nagasto anas taxi. Ay nadagbuhiing bayhana dong oy. Kay tan-aw ko, tubig-tubig kansab. Ha? Kanang inyong away do, lamas ramanas kidabuhi. Pero. Laliman ka ana do, nga nagpakyaw siyang taxi pagsunod lang nimo. Grabe kog maaha ana do dong. Di na mahimo, manang. Oh, unsay di mahimo? Ha? Ay, sige na, ay lakaw na. Paghakot ng tubig kay maligo ang imong uyab. Unsa? Mula ka una ko do. Magtanaw ko sa merkado kung unsay maayong sudano ninyo sa panihapon. Hoy! Diyan na yung tubig, oh. Diyan yung tubig din eh. Abot na. Isuod lang na diri sa banyo, Rolando. Unsa? Bugat man ang balde, isuod na lang na diri. As ka, nasula gining bayhana, oy. Abli na pultahan eh. Na. Oh. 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 Nganong misiga man na imong mga mata nga nagtanaw na ko. Isuod na na tubig. Nagtuo kang nagbikini kong naliko. Nagduster ko, oy.
Irob di, abi. Irob. Ray, hinay lang good. Naginutan ng tubig, ha? Kilayo kayo sa gubanan. Thank you. Duster tuod siya. Pero pertis ang pisa. O kibuot pa yan na, eh. Kinanglan makuhanan ako gulagway kining among dapit karon. Karon makauli na mi ugma. Oh. Mi? Huh. Singit na magyud sa kong hunahuna ni Natsumi. Maghuha na kong picture, eh. Laoy. Ninduta gid ini inyong dapit oy kun mahapon na. Ang adlaw klaro kaayo sa kasadpan. Uy. Unsa may gikuha nimo picture? Nakakita ka man gyud nga kanang lapad nga yuta ang akong gipicturan, mangutana pa man gyud ka. Aw, okay. Nagasuko good. Ay, nganong imo man ang gikuhaan og picture? Mahimo bag din ako mangutanan ako, di na ka magsamok-samok. Ha, hindi ang imo mga ginikanan, Rolando. Di ba miingon naman ko nga ayaw pag samok-samok na ako. May gibuhat ko. Wa mo ko magsamog-samok nimo. Nangutana raman ko. Wa masag kay gipuhat. Kini na akong pagpanguha na akong picture ini dapita. Unsa man ni? Dili man na bugat nga buhat. Lingaw-lingaw man na. Kuha ikong picture diri, oh. Ano man ka? Ano may ali man ka sa view? Nakuhan ko ni mag-picture? Ayaw nag-i-delete ha, kay ako ng paliton. Tanan na malang butang mahimo nimong paliton? Oh, kung maka-afford ko. Dili man sa tingali, muabot og 1 ka milyon ng akong picture nga nakuha nimo, di pa? Mahimo ba Natsumi? Palayo sa kong kinabuhi? Sorry, Rolando. Pero ikaw lang ang makaluwas nako. Busa, muuban ko nimo bisan asa ka. Unsa man kang klasiyas pagkababae Natsumi? Ako si Natsumi Kimura. Haponesa o Pilipina. Og ako ang muusab sa imong kinabuhi. Unsa? Kahilas ko nimo mousab sa kong kinabuhi. Lagi! Kiniragay ako ikasulti nimo. Dili ka makausab sa kong kinabuhi. Kay manglayas na mo ining dapita. Maldito cute. Oh, uy, si Erning. Hello, Erning, kumusta? Hello, ma'am. Nagkasulti namin si Attorney Bagasbas. Okay na tanan, ma'am. Ang imong Filipino name ang iyang gamiton sa papilis. Okay. O sabi mong Filipina name, ma'am? Esmeralda Cabaler. Maayo kay una kong miapot ni Hiroshi. Di na ko niya mapangutana sa akong lakaw. Oh, kinsa man ka kining nanawag? Hello? Anak, Natsumi? Ma, kumusta na? Anak, napadako na ang kwarta diha sa Pilipinas. Salamat, Ma. Natsumi, sigurado ka na bagyod sa imong hukom. Yes, Ma. Sigurado na ko. Magpundar kog atong kapuyan diri sa Pilipinas. Kuhaon ta kada sa Japan, Ma. Kung makapundar na ko diri, may abogado na ko nga nakuha nga magkatabang nako sa tanan akong plano. Unya, ang akong mga dokumento sa kasal, Ma, ang mga requirements. Ako nasab nga napada. Salamat, Ma. Kay ako ni ipakita sa akong abogado diri. Anak, kikulbaan ko ining imong gipuhat. Layo kaayo ka na ako. Ma, ni ako sa yuta na kong natawan. Ayaw kabalakan ako. Ako gigamit diri ang akong Filipino name. Ma, kinahanglang may mabuhat ko sa akong kinabuhi nga akong gusto. Og dili gusto ni Papa Hiroshi ug Ichiro. Babay na anak, may abot ang imong Papa Hiroshi. Babay. O sige, bye-bye, Ma. I love you, Ma. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!